sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 22, 3 ngadto sa 16, ug diha usab sa atong ebanghelyo. Diha pod sa atong salmo responsoryo no nga, panlakaw kamo sa kalibutan ug imantala ang maayong balita. Mga igsoon, musugutag sa dili, mao gyud na ang goal kabubuton sa ato makagahom nga Dios. Isip mga Kristohanon na nagsunod diha kaniya. Ang pulong sa Ginoo wala mabalhin. Sa ila pang kapahunan sa mga disipulos hangtod karon. Ang akong pulong dili mahanaw. Yan ang gisulti. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo ning kabuntagon kanunay gina 4 ka bersikulo. Kay wala man giapil ni ang bersikulo 14. Pero bugat kun atong ipalawom kini kun masabtan nato ang kabuton o ang pamaagi sa Dios. Sa tinawhanon ni Yayay, kanang binugoy nga istorya ba, Yayay, bugat kayo. Kung masabtan nato unsa ang plano, ang kabuton sa Dios sa atong tagsa ka kinabuhi. Isip mga Kristohano, no? Maobispo, mapatriarka, arsobispo, pare, dikon, mga Diyos. Tanan mga minister. Kita nga nagpadayon diya sa iyang pagsunod pag-alagad diya sa atong makagahom nga Diyos. Alang sa iyang kaymayaan. Ang buot ipasabot sa Diyos base sa iyang pulong. Ato makita sa ato na to ang buhat. Pasensya mo gamay. Buhat Kapitulo 1 ngadto sa 8. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong ako mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Munang giingon sa atong sa buhat sa mga apostoles sa Acts, no? Kung sa gingon ko na kung atong masabtan ang kabuton o pangpamaagi sa Dios. Sayon, sultion, lisod buhaton, nagkinahanglan ta og tabang pinaagi sa iyaang balaang Espiritu Santo. Atong hinumduman, ang unang ministeryo sa atong Ginoong Kristo mao ang pagpangita sa nawala. Mausap kita gisugo sa papangita sa nawala. Ikaduha, pag-ayo sa masakiton. Ang ikatulo, pagpahawa sa yawa. Mao kini ang ministeryo sa atong Ginoong Kristo. Mausap kini ang ministry nga sundugon nato mga igsoon. Dili lang ang mga klero. Baron ta mga klero sa atong patriarka, arsobispo, obispo, pare, dikon, o mga laiko, kitang tanan gitahasan ining kabuntagon mga igsoon base sa atong ebanghelyo. Panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Hinumduman nato musugutag sa dili ang susi ani ang yabi mao ang pag-ampo. Musugutag sa dili. Kay ngano god dinhi dili ko exempted na may lang tadi mo bula-bula tong baba dinhi pag sa gawas ta dagan na kay mo sakmit sa atong mga pulong atong gisulti. Bisihon ta sa yawa ang pamaagi sa Dios dili na nato mabuhat. Pasagdi na sila. Pasagdi lang nangawala. Sagdi na ako rin maluwas. Tawahanon ng pamagi pero
pamaagi sa Dios pangitaon. Bisan wala labot kini nga bersikulo gihapon basahon ang bersikulo 14 sa atong ebanghelyo, no. Bersikulo 14, sa katapusan may pakita si Jesus sa napulog usa ka tinunan samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo ni adto nakita kaniya nga nabanaw. Maning duman nato mga igsoon nga. Uban-uban nila ang atong Ginoong Kristo sa 11 ka disipulo sa unang panahon. Mabanaw ako. Gisulti sa budi islamot. Pero isip tao, struggle sila atong mga disipulo. Ito nga, murag sa tinawahanon pa, murag dugay na itong uban-uban sa unang panahon, wala gyapon mo mutuo ka nako. Atong numduman ang atong Ginoong Kristo naghatag og assurance kana labi na gyud sa mga disipulo ug kanato usab. Kinahanglan ni ining kabuntagon ang atong pagtuo pagsalig. Aron dili kita masaway sa atong Ginoong Kristo. Muna ang bottom line diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Labi na karon niining tuig 2025. Nag-journey na sadta, naglawig na sadta. Man eh. Unsa may pulos kapuslanan. Bisag ako dili ko exempted na ako nagdarog yung nag-challenge. Mismo ako gi-challenge ko sa kulingon nga diya sa atong journey. Kung asa tagi pahimutan sa nagtrabaho na atong kumusta ang atong pagtuog pagsalig diha sa atong makagahom nga Dios. Labi na kanatong mga ministers. Paunsa ta makapadasig sa uban. Kita kun wala tay pagtuog pagdasig diha kaniya nga hugot. Hugot ba kanang tanaw ng mga atong obispo mga pari magsingture bitaw. Hugot kan gina. Hugot yun na, kaya magdagadagan man ang singture kung dili magkuhan. Kung dili hugot ang tali na paghigot nila. O sa diato nga, ang atong pagtuo o pagsalig, hugot. Pero dili overnight. Nata sa step by step, ang tud nga, muabot kita sa kwan. Mga tao nga nawala sa simbahan, o nagpawala-wala, tungod sa sitwasyon sa kinabuhi o makabalaka ni ining kalibutana. Balik ta gihapon sa gingon ko ang susi ang yabi nini mao gyud ang pag-ampo. Pag-ampo diya sa atong makagahom nga Dios. Sincero. Dili lang tama lang ta pag-ampo. Atong doolon. Pero sayon kayo singon nga sayon sultiyon dili baton. Nga atong ampo sa Ginoo. Imong reach out nimo, imong adtuon didto. Sa katapusan, isip mga Kristohanon, balik ihapon ta sa atong mauna ang atong tingaon, mga igsoon. Munang giingon nga pagpangita sa nawala, pagpabalik kanila, pag-ayo sa masakiton o pagpahawa sa daotang espiritu. Nining kabuntagon gihagit ug gitsalins kita. Dili lang kanamo mga clergy, kitang tanan nga anaan nga price wala. Kinsa tong nawala, nay mga dance ministers, unsa pa ang mga kulayt, hinahinay lang. Ato silang pangitaon aron may balik diya kauban nato. Dili man
kabuton sa Ginoo, sa atong amahan nga to sa langit nga kita ra ang maluwas kudo kitang tanan maluwas diha sa atong pag-alaga kaniya. Muna atong ebanghelyo, gihangyo tanan sa pagpanindog.